Tatlong araw kasunod ang pagtama ng magnitude 7.8 na lindol sa Mindanao. Humihingi na ng tulong ang mga residente na apektado ng pagyanig. Man sa atong mga naagian karon sa kahadlok o napuno ang atong mga kasing-kasing sa kalisang tungod sa kusog nga linog nga atong nasinati. But ang pulong sa Ginoo mga bata nga naghatag kanato og kalig-on paglaom bisan pa man sa kahadlok. Ang Ginoo misaad nga dili taniya pasagdan. Ang pulong sa Ginoo sa Isaiah 41:10 nagaingon siya, ayaw kahadlok kay mag-uban ako kanimo, ayaw kabalaka kay ako mao mong Dios. Lig-unon ug tabangan ko ikaw, panalipdan ug luwason. Ang pulong sa Ginoo mga bata, una nagapahinumdom nato nga bisan pa man sa luyo sa kahadlok ang Ginoo naga-encourage nga dili ta mahadlok kay siya magauban. Ibig sabihin, ang balaang presensya sa Ginoo nga naa sa atong kasing-kasing nagdala kanunay kanato og kalinaw, taliwala sa kahadlok, paglaom, taliwala sa kalisdanan. Ang pulong sa Ginoo sa Psalms 46:1 ingon siya dira. Ingon ni Psalmista David, ingon siya, God is our refuge and strength and ever-present help in trouble. Bisan sa kalisang, bisan sa usahay, kakulangon, sa kawaladon, ang presensya sa Ginoo mao ang atong kalinaw. Manalipod sa atong kasing-kasing. Siya ang Dios nga atong lig-on nga salipdanan nga dili gyud ta niya pasagdan mga igsuon, mga kabataan, inahan, amahan, ate or kuya, dili gyud ta niya pasagdan kay ang Ginoo kanunay matinud-anon sa pag-atiman o pagtabang sa mga tao nga nagatuo nila o mituman kaniya. Ang Nahum 1:7 nagaingon, ang Ginoo maayo, talangpanan siya panahon sa kalisdanan ug amumahon niya kadtong midangop kaniya. Philippians chapter 4 verse 19, ang pulong sa Ginoo gaingon, ug ang akong Dios magsangkap sa tanan ninyong gikinahanglan sumala sa naghikapin niyang bahandi diha ni Kristo Jesus. Busa ang pulong sa Ginoo nagaingon, ayaw kabalaka kay ako mao imong Dios. Siya ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, nagluwas, nagpasaylo sa atong mga sala, ang Dios sa Israel, ang Dios ni Abraham, Isaac, ug Jacob, nga kanunay nagauban kanato. Ingon sa Exodus 3:15, the Lord God of your fathers, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob has sent me to you. So the promise of God nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac, ang Dios ni Jacob nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, na misaad kanato nga dili gyud ta niya pasagdan. Siya ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob nga nagluwas sa iya makatawhan sa unang panahon sa Israel gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Ingon man usab gikan sa mga katalagman nga ilang naagian, mausab sa atoa karon mga kabataan na mosalig ta sa Ginoo, lig-uno nato atong pagtuo sa Ginoo. Kay dili gyud ta niya pasagdan kay siya ang Dios nagaluwas kanato, siya ang Dios nagapanalipod kanato. Kay ingon siya iyang pulong nga lig-unon og tabangan ko ikaw, panalipdan og luwason. Ato ang lauman ng iyahang mga promise, iyang mga saad nga lig-unon ta sa Ginoo, panalipdan ta sa Ginoo, tabangan ug luwason ta sa Ginoo, dili gayud niya pasagdan kay siya ang atong Dios nga matinud-anon.